So karon guys no, nagchika-chika isa mi diri sa akong kauban sa OJT. Samtang naghuwat isa ta diri no sa usapod namo kakauban guys na napa siya gingadto sa dunya. Karon di guys no, mao na ni ang pangduhang adlaw namo sa amo ang OJT unya. Ana isa mi diri ron sa gawas guys, nagchika-chika isa mi sa akong usa ka kauban no nya. Bag-o ra sad mi humagkaon guys unya mao ni busog pa man mi napa isa mi dres gawas walang isa mi muso dito sa sakop kay basin unyag ang atong gikaon dili mahilis ba. So mao ni guys, samtang nagpakuan sa ta sa oras no, siguro karon mga 1 mo sulod na sa ta dito sa ato ang sa office nila ni sir no, sa ato ang giojitihan guys unya. Daghang gid kayong salamat ha sa inyo ha diha, sir, labi na sa tanan nga staff diha sa Alas no. Daghang kayong salamat sa inyo ha nya. Believe ra sad kay ko na nila guys no, kay bisan si sir nya busy kayo siya unya anytime nga naami i-approach sa iya ha, approachable ra sad kay si sir unya willing sa kayo siyang mutudlo no, sa amoa kung unsa may naa sa field. So mao na nga advantage gigayo nga makahibaw sa ta no, labi na sa akong mga kauban diha mga future customs broker nga nagkuan sad nag-aim no nga makamao sad og unsay mga process, unsaon pag lodge, unsay mga bag-ong update no sa tanan nga mga pag-process sa mga import or export. So mao ni guys no nga karon ganina before mi nangaon na ami gi lodge ganina, gipa-practice mi ni sir og lodge ganina guys no. So karon bag-o ra man gyud ta na magkaon mao ni nga naa isa mi diris gawas karon guys, nagpahayahay isa pod mi diris gawas, bisag hayahay dito sa sud good guys no, naara gid isa mi diri. So naglingkod-lingkod lang isa mi diri ron sa gawas nya. Mao ni no, medyo na busy gid kayo tagay sa ato ang pakipagchika dire no, medyo chismoso mas tagamay. Joke lang, pero mao lagi ni guys no. Karon kuan lang gud ta, kumbaga ampo ra jud ta no nga ang ato ang OJT maging successful ta unya. Daghan sa tag ma-learn before ma-end ang ato ang OJT no, kung unsa ginaa sa field kay mao man jud ni ang atong course unya. Mao man sad ni gyud ang dapat gyud natong kat-unon. So mao nang need gyud nato nga makakat-on kung unsa gyud naa aning ato ang course guys no. Unya diha no sa mga nagpa-shoutout sa kuha diha, shoutout sa inyong tanan guys. Before ma-end ang atong video karon, daghang kayong salamat sa ato ang mga followers no, sa mga supporters nato diha, sa mga newcomers nga followers, daghang kayong salamat sa inyo guys no, sa inyong suporta sa kuha nya.